Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Kumusta may adlaw kanatong tanan sa atong pagtuon sa sulat ni San Pablo sa taga Roma. Aniya nakita karon sa Roma 1:24 ngadto 25. Pasahon ta pulong sa Dios nag-ingon, tungod kay ang tao ingon man niini kabuang, gipasagdan sila sa Dios nga magbuhat sa malaw-ay mga butang nga gitinguha sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa ilang sikataw ang salawayong mga butang. Gituis nilang kamatuoran may tungod sa Dios o gisimba nila ang gialagaran ang mga binuhat sa Dios. Inay ang pagbubuhat nga mauuntay ang ayan daygon sa walay katapusan. Amen. Dini sa bersikulo 24 gipakita ang unang hugna sa pagpadayag sa kasuko sa Dios. Ang balaang maghuhukom bibiya sa tanang kaila kaniya apan wala mipasidungog kaniya. Sa ato pa igsoon nga tanang tao maingon man nga naay Ginoo pero wala man nagpasidungog ug sila nahulog sa kalaw-ayan sa ilang kasing-kasing. Nabuta sa ilang espiritu ug wala sila misunod. Wala nila makita ang Dios isip sentro sa kalibutan. Apan ang ilang kagalingon mao ilang gisentro. Ilang mga kagustuhan, mga artista, mga dungog, salapi, ilang pagka maako-akohon mao'y nagsugod sa walay paghigugma sa Dios. Tungod niini ang direksyon sa ilang kinabuhi na utro na himo silang mga puno sa mga pangibog kaysa puno unta sa Dios. Nabuhi sila nga laway o nabuhi sila nga sa dihang ang kabubuton sa tao nagapugos sa kalaway nan ang sala dili nila kini masabtan. Apan sa pagbuhat tungod kay halos ang mga sala nabuhat gawa sa ilang lawas human sa lawas nga nahugawan imong konsensya baya nakigbatok sa mahugaw nimong unahuna. Apan tungod sa pagbuhat sa sala imong gihugaw-hugawan ang imahe sa Dios kanimo. Imong lawas usa ka templo sa balang espiritu ug unsang sala batok sa imong lawas usa ka panamastama sa templo sa balang espiritu. Kini mahitabo pinaagi sa walay paghatag og dungog ug pagtamay sa imong lawas nga gihimo nga diha sa imahe sa Dios. Adunay mga ang-ang sa paghugaw-hugaw. Kung ang tao upalayo sa Dios, mawala kaniya ang maayo ug iyang himuon ang dili hinuon itugot. Ug katong mga dili itugot mo yang itugot. Ug katong mga itugot yang tuison. Buti pasabot niini nga iyang supakon ang matuoran sa Dios. Kini usa ka pasiuna sa pagkawala sa iyang konsensya tungod sa sala. Ang hiwi himuon niya nga tul-id. Ang tul-id himuon niyang hiwi. Unya mandalahig pagayod siya sa uban o siya ulipon sa iyang kagalingon nga kalaway. Unya lawom ang mga mahimon niya nga mga sala o ang iyahang kalag mapalayo sa Dios o pagtunglo sa kinabuhi sa walay espiritu sa Dios. Ang sala murag tamis, murag nindot sa pagsugod apan sa pagbuhat na niini mabati ang kaluod, ang kaulaw o sa pagkaulaw sa kagalingon. Sa samang paagigsoon daghan ang nakurat, daghan ang maulawan sa dihang ang ilang mga gawi makalitan unya sila sa paadlaw sa paghukom. Unya ang unod sa sala dili ang kadautan apan ang sayop nga pagsimba. Ang pagpalayo sa Dios may sinugdan, may makahugaw sulod sa tao. Sa panahon nga siya mitalikod sa Ginoo, siya nagpuyo nga walay direksyon. Kung kinsa ang mawala, wala miila sa Dios, maghimog Dios ayang kagalingon tungod kay dili siya makapuyo nga walay direksyon. Pan ang tanang Dios sa tao puros kini mga gama-gama, mawala kini o kini siya mahanaw nga hinimo lamang kini sa tao. O ang tao makaila sa kinabuhi nga walay katapusan o unta siya dili na maulipon sa salapi, sa mga espiritu, sa mga libro o sa mga gahom sa tao. Mga igsoon adunay Dios nga takos sa atong pagdaig ug takos nga atong tahuron.
siya ang makagahom. O kung wala siya nagbuhat sa atong kinabuhi, walay mahitabo. Nasayod ta nga ang tanan o mga manggialamon, ang Dios ra mao ang tinuod nga maluluyon sa tanang mga gibuhat niya. Himuang ang pagdaig anaa pirmi sa atong mga baba tungod kay siya gibayaw, dili siya masayop, walay dili ka matuoran sa iyang kinabuhi. Ang iyang gugma bag-o matag buntag. Iyang pagka dako, dili siya mamatay, dili siya magbag-o. Kita iyang giampingan nga dili mabuntog sa kaaway. Kung ang tanang tao mubalik lang unta sa Dios, mubalik lang unta sa magbubuhat aron sila makakita og ilang kalipay sa kinabuhi. Makakita og angayan nga higugmaon og angayan nga alagaran diha sa paglaom. Mao nga gitapos ni Pablo ang iyang pulong nga ang magbubuhat bulahan hangtod sa hangturan pinaagi sa pulong nga amen. Ang iyang pagbatbat murag pagampo nga testimonya. Ang nagpasabot sa pulong nga amen kun ipasabot hinaot paunta sa tukma pagkatinuod ug adunay kasiguruhan. Ang Dios mga igsoon dili gid nato ikatandi. Maayo unta nga ang Ginoo mao'y pinakatumong sa atong unahuna, pinakatumong sa atong plano, pinakatumong sa buhat sa atong kinabuhi, sa atong unahuna o magalimpyo kanato. Ang kalibutan nga walay Dios usa ka ahat nga impierno alang sa mga taong makasala, balaw ay sa ilang kasing-kasing uban sa makauulaw mahugaw nga buhat. Magapong kita igsoon, gisimba kanamo og lang Dios tungod kay walay sinugdan o katapusan, putli ka og matarong. Imo kami gihimo sa pinakamaayong porma ubos sa imong kaayo. Kami nahigugma kanimo ug amo ikaw nga gihangyo nga muduol sa among kasing-kasing aron kami magpuyo diha kanimo. Pagasugdan ang pagpasalamat sa tanang panahon. Pasayloa kami sa pagtalikod namo kanimo ug limpyohi kami sa among mga kasalanan. Luwasa kami gikan sa among mga Dios-Dios aron wala kami laing higugmaon dining kalibutana kun dili ikaw lamang. Amen. Dunay pangutana, unsay sangputanan sa dili tarong nga pagsimba? Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.